Tungod sa CCTV ug pagpakabana sa mga tao, nadakpan ang kawatan sulod sa usa ka refilling station sa Barangay Labangon, Dakbayan sa Subo. Ani ang report. Mao kini ang kuha sa CCTV diin makita ang usa ka tawo nga miguho agi sa abli nga roll-up door sa usa ka water refilling station sa Barangay Labangon. Wa kini magmask nga mikuha sa mga butang sa duha ka trabahante sa refilling station. Tungod sa CCTV, sayon ra siyang nailhan sa mga tao nga maoy mitug-an sa mga otoridad sa iyang nahimutangan. Wala ray 24 oras nadakpan ang suspek nga si Ray Fernan Bandel, 38 anyos, sa iyang Pinoy-anan ug nabawi ang cellphone nga iyang kinawat. Tumbok na to nailhan bis sa tabang sa ato mga community o sa ato mga BINs sa inter-community. That is why nga identify na to ang suspect based sa CCTV footage. Nagdumili ang suspek sa pagkomento. Ray Bandel? Okay, Dili pwede, sir. Ayun na lang, sir. nakuha ka CCTV. Kasi di pwede wa kay mahimo ana. Respeto lang, sir ba? Yung star mo ka. Anong manok magagawan? Gano'n na himo to nimo, Ray? No comment, sir. Pag-interview na ko niya, niyang konsya. Nakuha niya by chance, pagsulod niya, open, then nakita niya atong cellphone o atong wallet dito sa empleyado. Samtang ilado ng manghilabot ang suspek gani na priso na usab kini kaniadto, matod pa ni Major Marquez. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.